Daghang higayon nga si Jesus nag-ingon, pagtukaw kamo aron dili mo madala sa dautan. Kanisad si San Pedro mismo sa iyasang sulat, naasa ni siya sulat 1 Peter chapter chapter 4 ba to? Chapter 5 ba? Nga niingon sad siya, ang atong kaaway ang yawa murag leon nga nagmove, nga nagtuyok-tuyok, nangita og iyang tukbunon. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Ana siya. O tingali nasuwat ni San Pedro tungod sa iyang experience. Kini ang atong ebanghelyo karon nagpakita nga bisan pa si San Pedro or si Pedro, Simon man ang iyangan sa una, nga gitugahan, gigasahan sa amahan sa usa ka kaalam nga wa ihatag sa laing mga apostoles, nga mao ang pag-ila ni Kristo, nga mao ang Mesiyas ug buhi nga Dios. Mayawaan ra di ay gyapon. Mayawaan ra gyud. Labaw na tingali mo diha. Wa pa mo yawa Ha? Kanus aman ta mayawaan. Organi nganlan kita Ginoo yawa. Satanas. Nganlan kita niyag Satanas. Tanawa si San Pedro. San Pedro naman ni siya karon. Pero niabot yung punto nga ginganlan gid siya ni Kristo og pahawa Satanas. Giingnan gid siya. Di wala siya moingon nga pahawa Simon or pahawa Pedro. Ang iyang gingan pahawa Satanas. Kanus man na nahitabo nga nakuha gid siya sa yawa si Pedro. Amo kibaw? Nahadlok siyang mamatay si Kristo. Kining kahadlok nato nga mamatay. Hadlok gani kang mamatay. Bantay-bantay diha. Mayawaan gyud ka. Nya kamo, di mo mahadlok matay. Ing na imong tupad ko no be, hadlok ka mamatay. Ing na, tupad ni way hadlok ka mamatay. Musunod mo ni nang solidad. Saan? Mingon gani ko, simbako pa dire. Yawa na ka. Bitaw. Nga naman, kaya ang yawa, mo'y tag-iyas kamatayon. Ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. Ang iyang ihatag kinabuhi. Ang ihatag sa yawa, kamatayon. Unya kay ang yawa, aron mahalin ang iyang kamatayon. Mahalin ba? Iyatang hadlokon sa kamatayon. Kay kung mahadlok na gud ka, kanabang mahadlok ka sa usa ka tawo or mahadlok ka sa usa ka sitwasyon, mao naman ay musod sa imong hunahuna, kabantay mo na maglagot ka sa imong bana kay nangabit. Tanawa, di ba, ang imong hunahuna, ang imong bana, kada lakaw, ina sa katong panungay, ina sa katong buang-buang. Tunda ito siyang kabit da, tunda ito siyang kabit. Murabag mahimo siyang buhi, diya nimo. Tanawa ng mahadlok ka mamatay, di ba? Hasta tanan nimong buhaton, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko. Pirmi ang kamatayon, sikat sa imong hunahuna. Pero wa ka mahadlok, malimtan mo na nimo. Malimtan, mao na karon hadlok gani kang mamatay, nakuha na kasyawa, pasabot ang yawa na maoy ni as imong unahuna, mao na kanang kahadlok iya ginasyawa, presensya ginasyawa ang kahadlok. Bisag unsang klasihas kahadlok dinhis kalibutan, mao nay presensya siyawa. Na siya. Mas ba kuno pangutana imong tupad ina giyawaan na ka? Ina giyawaan na ka, may isa, oy, ginuong ni anak ko, so ko yawa ko taon. Congratulations. Pasabot din agi na siya mahadlok. Di siya mahadlok nga masunog ilang balay, di siya mahadlok nga makubid ang iya mga mahal sa kinabuhi, di siya mahadlok nga kanaganing masakit siya cancer, di na siya mahadlok nga maglinog karon, nga malusnoan ta ning ang building. Wala gina siya. Pasabot, relax. Mao na ingos Kristo. Nya unsa man ning ni ang kahadlok, gitawag ni siya ni Kristo og huna-huna nga tawhanon. Matud pa niya diri, kay ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Kanabang atong mindset, ang atong mindset Diyos nun ba?
or tawhanon. Tawhanon gani puno kas kabalaka o kahadlok, babag ka sa daan padong sa langit. Diyos noon gani relax sa gyud kayo. Tanawa sa unang pagbasa, purting lagutas Ginoo, naapil og kalagot sa Ginoo si Moises og si Aaron. Nga naman, kay si Moises og si Aaron nakuha sad sa yawa antong gutlua. Unsa may pagkuha, ang mga tao nagreklamo kay wa na sila tubig. Katugos Miriam, di ba namatay, gihisgutan man namatay si Miriam. Mao to'y gadas bato si Miriam. Nato siya bato nga gida nga siya ra gid atoy gitagaas Ginoo nga adto motubod ang tubig. So bisag asa sila maglakaw, si Miriam mo'y nagdag tubig. Gusto gani sila nga manginom, ibutang ra tong Miriam tubig, sige gagas ang bato, tubig. Mo to manginom sila ato. Awa di mo kibaw na. Masag mo basa-basa ang Bible. Pagkamatay na, di naman mo tubod ang tubig kay si Miriam man mo'y nagdahato, di nahubas ang tubig, ni yaw-yaw ng mga tao. Paglubong ni Miriam, nawa naman sa tong tubig, wa may laing kung anong Ginoo gi tagaan, purtig lagutas mga tao. Mauna ni, mga matay na sad ni ani. Yaw-yaw na sad sila. Kay tubig importante biya kay tubig nya desierto, unsaon nimo ana? Tingali tungas adlaw wa mo'y tubig, purti ng ugaha. Ato yaw-yaw sila maayo pag humaglubong ni Miriam. Ingon ni Moses, unsaon man ninamo? Ang advice sa Ginoo, insa kita ka ng bato dias gawas. Ay sa tolda nila na may bato dos gawas, ingon siya nga sultihi ang bato nga mugawas og tubig. Nya dad-an ang imong sungkod, nya sultihi ang bato. Ang gingos Ginoo sultihi ang bato, dili bunalan. Sa kalagot ni Moises mga tao isa, masama mo kamong mga masupilon gatuo mo di mo tagaas Ginoo og tubig niray hapak ko niya kaduha ingong Ginoo naapil ka kay wa ko nimo balaana ning gawas gihapon ang tubig pero ang Ginoo naglagot kay ngano man kadto daing bato mao dayto ang Ginoo gipuspusan man hinuon ni Moises sa iyang sungkod. Di ba ang Ginoo ni ingon mas Kristo, I am the fountain of living water. Di ba? So ang Ginoo tuburan sa nas tubig, gipuspusan man noon. Wa na mahinon balaana sa ni Moises ang Ginoo mo tong niingon siya diri kay wa ko ninyo balaana maapil mo kamatay aning mga tawhana. Di na mo maong kamong duha ang magda nila ngadto sa promised land. Muna si Moises wa gini siya kaabot sa promised land. Naglantaw ra ni siya, gipatay siya sa Ginoo didto. Ang nida na ang iyan ng assistant si Joshua, mo ni nida nga tutabok sa Jordan. Wag yapon mo kay bawa na. Amo lagi kay di man yapon mo basa. Nya unsa may relevance sa atong kinabuhi? Kana bitang dili nato balaanon ang Ginoo. Daghan kay okasyon sa atong kinabuhi nga atong dagmalan ang Ginoo. Pananglitan. Kanang taong gibunyagan, ighumag bunyag, unsa naman na siya? Kusga. Ha? Kristiyanos, wag gid mo kay baw. Anak sa Dios, inighumag bunyag, anak na nas Ginoo. Wa di mo kay baw ana. Awa gid mo kay baw. Mao bitang bunyagan dayon ang bata bisan pag bag-o pa lang na tao, as soon as possible bunyagan dayon kay maunay makapahimo niyang anak sa Dios. Kamo nabunyagan na mo. Kinsay wa mabunyagi, taas ang kamot. Oh, mga anak na ta sa Dios. Karon, kung imong kusion ang imong anak, kinsay imong gikusi? Ang anak sa Dios. Ang Dios mismo. Wa nimo balaana ang lawas sa Dios nga mao ang imong anak. Kung imo nang singhagan ang imong bana, kinsa man imong gisinghagan? Ha? Tubag. Ang Dios. Kung imong libakon ang pari, kinsa man imong gilibak? Ang Dios. Kung hikapon sa pari ang madri, kinsa may gihikap? Nihikap sa Dios kay manguros iguman. Mao na
kung ang imong lawas gamito na nimo sa pagpakasala, ikaw mismo wa mo respeto sa Ginoo nga naas imong lawas, nga nagpuyo sa imong lawas, labi na gyud sige kag kalawat, nga imo lang yapong himuon ang imong lawas nga agent of sin. Mao bitaw na nga makasa kita kung ang atong lawas gamito nato sa pagpakasala, pagpangawat, kanang pagtipon-tipon, premarital sex, kanang porn, kanang naang pamakak, panglibak, panaot, panagmal, kanang puyo-puyo sa lalaki o sa babae, nga unay laki, unay babae. Mga paggamit ba nas lawas nga sala, respetui, balaan na ang imong lawas. Ayaw supak-supak ka ang Ginoo, pinaagis imong lawas. Kita mga buangon kita sa tanan, moingon din ta, musabot rang Ginoo, oy, musabot ra. Hay may imong gigamit, huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios. Naron diha. Og tao gani, moingon juga, musabot rang Ginoo, musabot ra, oy, musabot ra gyud sa Father. Ako na mas Father gud di kasabot gud. Sige gwali, mura sa na siya unsa da, mura sa na siya perfect. Di man jud ko perfect. Pero nga kung gisulti nako ang perfect. Apil sa kuane. Nganom day, kamura day mo yung gustong sala nga lami man sa. Pero lagi makapa-impierno. Sao man gyud? Ato nang ako nang i-deny. Ug ako ma-impierno sa ko tungod sa akong pagpakasala. Kita ta dito. Kita kits. Kamong sigig simba dinhi adto ra tas impierno magkita. Sugot mo. Ha? Kamong sige rog simba, apil na mo dias online, sugot mo, ato ta magkita sa impierno, ikamatay na to. Ayaw oy, ato tas langit magkita. Muna sugod karon, balaano nato ang lawas sa tao, labi na gyud gibunyagan. Kay mismo gani ang bato nga giisip ni Kristo na sa Ginoo nga representative sa iyang presensya, nasuko man gay siya nga wa balaana ni Moises. Nasuko mo guys ya, bato ra gyud to. Unsa naka ang tao nga gihimo gyud sa iyang larawan og kasamahan. Una siya bantay-bantay gyud mo. Ay na gyud mo panglibak. Ini ko na ay mang aksyon ta kag panglibak. Ay ang Ginoo akong gilibak. Ig-aksyon nimo buhat. Ay sala man gid ni. Ako na sa ding balaanon akong mga kamot, akong hunahuna, akong mata. Nigtan-aw nimo anang porn. Ayay, sala man gini. Last na lang gini Lord. Buangon tayo. Muna, di ta mo compromise ha. Timan kada na to buhat og sala. Kada na to huna-huna. Nahimo na tang satanas sa mata sa Ginoo. Anang gutloa. Nahimo gid tang satanas. Nya ingno na tas Ginoo pahawa satanas. Kakuyaw og nagwali koron diri nya sa matas Ginoo di ay satanas na di ay ko. Mao na ang akong kasing-kasing karon, ako na lang say check up naam sa koy sala. Moingon sa koron, Lord, hunongon ko na ni. Ngayon ikaw ba? Sorry Lord. Wa gid ay hunonga. Away na lang na magbasol. Basin pa sa sunod maka kuan na gyud ba? Maka-maintain, di ba? Oy, kita magsigig kahadlok. Hasta gud ang atong pagampo, hinungdan kahadlok. Magampo ko kay sus Ginoo itaw, sus Ginoo. Ana, ayaw nagda ka sa yawanon hunahuna, nya muduol ka sa Ginoo, mura kag buang. Nganong kahadlok may imong dados Ginoo, gugma og pagtuo, moy dad-a ngadto sa Ginoo, dili nang fear. Kay iya na siyawa. Kadaghan din magpabindisyon anang asin, magpabindisyon anang oil, magpabindisyon anang tubig nako para unsa man Padir na mo gumikahibudngan sa among balay, padir nya amo lang ning sablig-sabligan mawa man sad padir. Nako amo ba? Unsa may inyong gatok mo dani kahadlok o pagtuo? Isa ay pagtuo padir nako og di ko ni blessingon. Ayaw sad padir blessingi, sad padir nako nahadlok dai mo. Adi nako blessingan. Kisay blessingan. Kaya akong blessingan aron mo gawas nang yawa diyan nimo. So nya kanang asin pa rin isaplig ko din mo. Ay gusto ka kang mawa ang yawa na diha nimong yawa wa man na dias imong palibot naani mo kanang imong hunahuna
giyawaan sa bligig asin bubuyan ng lanang o sa kagalon ngayang gidab mantika ra bagnaw ay bobo dia na tong mawa bang yawa ug di gay mawa perti gini mong yawa bisag asa pa ka maglakaw-lakaw bisan pag adto pa kasuod sa aning dormitoryo bas mga madre ba nang sulanas mga mungha huli man jud kay nastanan bisan pa dito kuyawan lang gyapon ka kadaghang mga madre nagdepresyon suod silang monasteryo nato paportig yung yawaan so dito ano man di alagi ng yawa nato huna anhi siya musod sa huna mo kinay sugod nga karon sa may inyong gihuna nga taas na kay akong humili sige muundang nako. Nanindog ta.